Hello guys, ngayong hapon. Welcome sa YouTube channel Catalina Arts. Guys, ang atong buhaton karon magsayaw ta. Sayaw ta guys, sabay to ka. Itong giling-giling ang lawas guys. Okay. Guys, magsayaw-sayaw tagamay guys. Sayaw sa pepad. Magsayaw ta guys, magsayaw sa way to car. Ate guys, magdali-dali, magpalambot guys, lawas. Kaya kung sayo guys, danan exercise. O mag-exercise na lang po ta guys. Kaiban-iban o gamay. Dagko na ka akong sunod guys.
O hello guys, dinilang taman ang akong pagsayaw-sayaw kay guys, kapoy kayo ko guys. O hello guys, tabangi ko pag-subscribe sa YouTube channel Catalina Arts. Og maayong hapon, og salamat sa tanan. Maayo lang atong lawas. Bye bye guys, salamat.